الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga babayami sa agama Islam, yang kaya live tano sa yang kaya oras na sumpataya o di tano di ka pamagusaya ko doa pangani nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pembetian yang sagiang kutua uman den kapita-pita nagu giang kutua uman den kagebi-gebi aginan sudu'a Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali Allahumma astur awrati wa amin rawati wahfadni min bayni yaday ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Yang kaya doa na piyamagusaytan waya kagai ugaid na datan umapasada giyang kuto akapagusaytan ron. Sa imanto na sumpatan tanwag yang kuto usayan tanoron. Sa sitan umya taman sagyang kutwa Allahumma assur awrati wa amin rawati taman sagyang kutwa kapusanian. So mga ulama natigiran na orian yan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pengeniskan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala bibakiyatil ad'iya pemangniskan yan ku Allah subhanahu wa ta'ala sa pemangniskan yan sagyang kutuwa paman na pada mga doa aya maana gyang kutuwa Allahumma astur awrati wa amin rawati na ya Allah kadananakan nasa panging kaagyang kuto auratakan pakalida sa kong kasagyang kuto pakaulawla paman na mga masa piyakalakalak piyakawanwan paman na pakataling umamasa. Inusaya na ng mga ulama sa tigiran agyang kaiya aurat o manusia na dua. Ama pamamaanan niyan ada na betuan sa aurat al-hissiyah nagu ikadua na aurat al-ma'nawiyah. Na pagusayin tanwanan. Wanto na yung bidaan nagyang kana na aurat al-hissiyah wa aurat al-ma'nawiyah. Yang kaya kasapang isi ko aurat naswallahu subhanahu wa ta'ala napsepanganian si ko uri penian agyang kutua paman na kayaan yan udi nagyang kutua tigitan wa paawing agyang kutua manusia sepanganutu Allah subhanahu wa ta'ala naguswallahu subhanahu wa ta'ala na kenabanian na kuediman agyang kutua uri penian. So Allah na kanaba niya na psuwai si iku mga tawag yang kutua mga paawingiran. Yang kutua aurat al-ma'nawiya nagina na tigo mga ulama so kasi siya pautaw sa giyang kutua piyamalungan yan. Agina ni pmetuan sa hisiya. Ayaman na niya nanditaran ipsepang utaw sa giyang kutua paman na aurat yan. Naman
So mga dato na aya auratiran na ipu na kasagiang kaya pusad na taman sagiang kaya labo. Na sumanga bai na bielwi wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutwa intero alawasiran o di na intero abeda niran sa aura sa ayabu adi aura sa gyang kutwa mga bai na gyang kaya paladiran gyang kaya palad gyang kaya palad mga limayran naguad na sabu edu ko mga ulama at tira na subuntal na di makasusul sa gyang kutwa aura ugay na khilaf san su mga ulama. Sa aya kadagala na pitindigan ng mga ulama na kailangan din nagyang kutwa bai na paman na apiagyang kaya buntalian na kesapangan yan ito. Apiagyang kaya buntalian na kesapangan yan. Laboron su mga bai bigan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa kata ida buntal. Paman na sa mga bai, amape buntal, na kailangan din nagyang kutwa kapkas sa pangiran sa gyang kutwa mga buntaliran. So Allah subhanahu wa ta'ala na inaluin niyan sa suratu Al-A'raf, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Saya tanu sebuta sagiang kaya paman na qatar wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-A'raf apaman na kailangan din si iku manusia agyang kutwa kasisiyapan yan nagugyang kutwa kapsepenginian sagyang kutwa aurat yan. Pitero Allah tiga na hay mbuwat anu Adam, hay mga manusia, hay mga tao. Sabenara ini turun na mirakan wagyang kutwa libas, gyang kutwa anditaran apakarnding sagyang kutwa kaya aniyo. Ato na ikay ano tao, nagyang ko ito aurat yan. May ang blood ko na ganito niya. Tapos nakita ko yung blood ko. Okay. Bye-bye. Yang ko ito apaman na aurat utaw, na kaya ano to? Akailangan na maranding tanong. Nagi paman na isa pagaliwanag ng tanong. Madaming sugar daw ko. Sige. No! Gina ni kailangan na subutan tanong. Datu anta aka mga bai. Apaman na sumababalo ya aurat tanong na kailangan na kasasapangan. Kailangan na mararanding agyang kuto ang mga aurat. O mga datu na gusto mga bai. Napia ka mamasagyang kaiyamas at tanwi manto. Atabiya si ikudiyo na kiulawla na sukadakalan si iku mga tao na dira na masisya pagyang kutwa kap sepengiran sa gyang kutwa mga auratiran. Adna keto na ka ang mga tao apsuan yan nagyang kutwa aurat yan. Na ipagpustian, pupakalang kapanian si ikumya kadakadakal ang mga tao. Nagugyang kutwa kapakalang kapanian nun, natanto sa kaniyang panakopaman na mabububayan nagudin niya di pangangarigagyang kutwa aurat yan. Apaman na aurat aayakal baya wagamatan wa Islam na kasasapangan ito. Nauditan no makainang ka, naguuditan no ya katoliki, nakitagutan no sa giyang kutwa rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Naukabayatan no, as itan no mapadasi ko mga tao, ama susuatun su Allah subhanahu wa ta'ala
nasiyapan tan wagiang ka iya aurat. Kataguan tanu sa kalaksi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya piliin tanu nagyang kutua limu nagugyang kutua kasusuat Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanu piliin nagyang kutua paman na gyang kutua kekuwa di man agyang kutua tao. Api apa na paman na adna kilain ka, apaman na mga tawa psuan nila nagyang kutwa aurat na ubang kau tu kasigiin. Haya pikiran ka na upama kugyang kutwa galaba na marata na sigurado tu ikrarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, tigu Allah subhanahu wa ta'ala hayim bawa ta'anu Adam na sabun sabenara ini turun namirakan wagyang kutuan ditaran apakaran ding sagyang kutua kaya aniyo sawatikum warisa nagugyang kutua ikataid apaman na apakaran ding sagyang kutua apaman na aurat agyang kutua mga tawa gugyang kutua apaman na kataidian wagyang kutua kataidian ugay na inaluibu Allah subhanahu wa ta'ala atigyan na walibasot taqwa dhalika khair. Nagyang kutuan ditar na kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala nagyutuy lebiya mas mapia. Yutuy lebiya mapi agyang kutua paman na aya matagus iku tao. O di na paman na aya pili inian nagyang kutua kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama, agyang kaiyan ditaran na dua bagi, nagu dua kelas inian. Paganaya tigo mga ulama na libasun yasturul aura ditaran kesapangan yan agyang kutu aurat agyang kutu manusia. Wa minhu qismun yajmalul hay'a na adam pernah ditaran apaman na iperending utaw sagyang kutua ginawanian apaman na ipakapi agyang kutua buntalian. Nalagid na gyang kaya apaman na kamamasaan tano miyakadagadagal apaman na ditaran mga dato apaman na igira asyolot yan na pakapi-apiyaw ni bunta lagi ang kutua dato. Nalagid yan naman muna sa mga bai. Adna miya kadagdagalimanto sa giyang kaya masatanuan ditar na para si ikong mga bai apaka piyapiyaw na giyang kutwa mga bustaniran. Imanto namin yung panapamasa giyang kaya masatanwa giyang kutwa so mga bai na isiran din di pamimilisan ditaran sa giyang kutwa mga online miya kadagdagalapaman na di ranong di ka sumilian. Nagina ni paman na tigo mga ulama sulibas na dua kismun yasturul aura wa kismun yajmalul hay'a. Paman na ditaran para si iku mga pakasapang ku mga aurat nagu paman na ditaran paman na mapakapian ni nagyang kutu abusta nagyang kutu ataw. Ugay da tigo mga ulama na inaluy wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutu ayat at tiyan na walibaso taqwa dhalika khair. Giyang kutu anditar na kalaks iku wallahu subhanahu wa ta'ala nagyutuy mapia. Aya manana aya sebutan tanu saya na giyang kutu akan diditaran na adna paman na aturanian. Adna aturanian. Ay lagi dia no paman na sumanga dato na penditar ka sanditar na pia kay wagamatan wa Islam. Apa man yan na kesapangan yan yung kuto aurat ka. Nailay niyo man sa giyang kaya paman na masatano ad na mga tao, mga dato aya ikasusuatiran anditar niran nagyang kuto ditar na kesawa ano nagyang kuto mga auratiran. Lagi nagyang kuto miya makabubabuba paman na
short paman na kilid nagyang kutwa mga labiran. Uway. Paman na hindi taran adinian kesapangan nagyang kutwa aurat nagyang kutwa datu adinian kesapangan nagyang kutwa lebihan. Nalagi dia naman muna sumanga bai. Anna aturan wagamatan wa Islam sagiyang kanan apaman na ditarn. Apaman na biyelo wallah apaman na sunitar no mga bai na mga luluagan ditarn. Kana banditaran kirupan yan nagyang kutwa beda nagyang kutwa bai. Ikala katano so Allah subhanahu wa ta'ala. Ikala katano so Allah subhanahu wa ta'ala kasakan wa mga bai na ayan ditaran niyo nagyang kutwa daaban yan di pakabagay fitness iku mga dato. Nagyang kana na kanditar sa di maluagan ditaran na tanto kumala akappakararadian si iku mga dato. Tanto kumala akappakararadian si iku mga dato kagi paman na pakabagay ito sa fitna amala. Uway, pakabagay ito sa fitna amala. Nauditan upan ang gilai, agyang kutu alagi dutuan ditaran, nararangit siku Allah subhanahu wa ta'ala. Namin yung mampanapaman na swaga ma Islam, na dinyan na kabaya uba pakilay agyang kutu abuka agyang kutu mga bai. Na inwaya susaba edo ko mga bai paman na api agyang kutu akaselimot, na napaman na dinyan na di niya nakatarutupan, kad nakatuon nakaapaman na mga baiyagyan ko tuwa salimutiran na bayran din na masusalay. Nailayin tanwagyan ko tuwa betad mga babayamisi ko agama Islam. Ilayin tanwagyan ko tuwa betad, apaman na betad asukadakalan na ayadiran di manggalabakan nagyang ko tuwa di kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Na isa pagkagu parakatano nagyang kaya paman na duaw Nabi Tanwa Muhammad na pangadad tanoya. An rakatano mapamula agyang kutwa iman paratias iku Allah antano mapili agyang kutwa ikasusu ato Allah subhanahu wa ta'ala nagu kataguan tano sa kagwad sa agyang kutwa langulang wano mga galabag ikrarang ito Allah nagu makasusupak si iku aturan wagamatan wa Islam aturan sa agyang kutwa kandiditaran. Tigo mga ulama, kapakay aadin na mga tao, kasasapangan nila nagyang kutwa auratiran, sa ikupaman na bustaniran ugaid na ayamadakiran nagyang kutwa kalak sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dagyang katuro mga Arab, atiga na idhal mar'u lam yalbasu thiyaban minat tuqa taqallaba uryanan wa inkana kasiya. Ayamana ini, natiga na amay kagyang kutwa tao. Na din niya na masulo tagyang kutuan ditar na kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala na kebaloy sa kaniyan madidiman. Apaman na madidiman o di natigitan wa di niya nakasasapangan nagyang kutwa auratian apiapan na pamana sa kanyan na makan diditar. Apiapan sa kanyan na makan diditar. Sama nuto na aya pinaka-importante sa giyang kutwa manusia naman ditarya nagyang kutwa kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya dua mga pagariya laboron sa mga datu agu sa mga bai na panganintanon si iku Allah subhanahu wa ta'ala apaman na sa panganiya nagyang kutwa mga aurat tanu. Ayap man napmetuan sa aura ma'nawiya naginan sa mga kadustaan. Naguginan sa mga maasiya. O di nagyang kutwa kapakasupakatanu sa gyang kutwa aturan wallahu subhanahu wa ta'ala. Paman na inaturo Allah subhanahu wa ta'ala sumapya nagugyang kutwa marata. Naginan hindi taran na paman na ma'nawiya. Aurat al-ma'nawiya apaman na kailangan na sutaw o di na swallahu subhanahu wa ta'ala na igida piyamangan inian paman na piyamangan ning kau nagyang kutwa kasapang inian si ku aurat ka
na napaman na pagkasuldo na giyang kuto apaman na kadustaan kagiso kadustaan na kayaan umanusia. O di nagyang kuto apaman na di niya di kapakanggilbek sa maasya. Kadustaan na tigitano. O di napaman na giyang kuto akap kesupakanian sa giyang kuto taritib o di na aturan wagamatan wa Islam. Naswallahu subhanahu wa ta'ala na igida siya panganian si iku ori panian. Agyang kutuwa paman na mga kadusaan fa innahu yaghfiruha lahu na iprilaon to wallahu subhanahu wa ta'ala. Kaamay kaswallahu subhanahu wa ta'ala na banian din payaga si iku tawag yang kutuwa paman na auratian nagyutoy tigitan wa paman nakapakarunden. Fa innahu yakunu dhalika min khizi wal 'ar paman nakapakaron din ito mga pagariya nagupaman na kayaan amalan ay lagi diyan bagantano sa sampo lagi ang kaya paman na suwalla na puyag niya nagyang kutuwa kayaan nagyang kutuwa mga tao naman balasan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kaya sabi ko mga datutan asama na yan na paman na ay awid kaliran nagyang kuto kapakapiyaw darpa nagu kisapar na kita palakan sa gyang kuto mga rarata. Nailay niyo man nagyang kuto langulanguan o inridiran na darpa yung kuto mga tawa matataguro. Nagyuto na paman na miya kuwa sira na diman. Nagumala akay aniran sa giyang kutua paman na miyaw masiran sa giyang kutua aderpa ayad yun ning galabakan na giyang kutua miya makaratarat agalabak kandermat o di na giyang kutua tigitano paman na kainam sa pakabrag. Na naman na giyang kutua paman na kaya payaga wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua marata agalabak. Nagyang kaya paman na duan na miya kapiyapini apaman na pengni nakasi ko Allah Allahumma sur aurati apaman na ya Allah nasa panging kaagyang ko to auratakan na ubatan pa kalilipat ya su aurat na dua hisiya wa ma'nawiya su hisiya nagyang ko to su paman na kasulutan wa mga ditaran nagyang ko to ma'nawiya naginan su paman na mga kadustaan o di nagyang ko to su mga galba ka maasiya o di naginan su kap kasupakatan sa gyang ko to kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Upamaati ko mga ulama, ubadi nakasawa iyagyang kutuwa mga kadustaan tano, nagugyang kutuwa mga maasya tano, na pekarata agyang kutuwa betad tano. Naman ito, pekarata-rata agyang kutuwa betad. Nagu ikagawid tano o mga tao. Nagu mga tao na pelaguyan tanuiran. Nagina din ipkulawla. Inuman giyang kaya paman na maasya kadustaan na pagmaan utaw. Kagi upama ko kato kawi na miya kalala kayaan yan nun. Apaman na mabaluy apaman na si fulan na dindermat. Si fulan na paginam sa pakabrag. Si fulan na paman na pagusar sa marata paman na marata inisapar wagamatan wa Islam. Na miya kalala paman na limu wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga tao apaman na sepangan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto mga auratira. Giyang kuto man apangan yung nabitan wa Muhammad wa amin rawati naginan supaman na siyap sa giyang kuto apaman na al-khawf wal faza ginan supaman na kalak apkisugat si iku manusia. Yang kaya paman na kauyag-uyag sang kaya dunia na mapapano-pano ay apaman na mga tiuba, mapapano-pano ang mga panapang, mapapano-pano apaman na kalak apkisugat si iku manusia. Naswallahu subhanahu wa ta'ala na siya pang kaniyan sa giyang kutuwa khawf, kalak. Nagugyang kutuwa paman na mitattaralo kalak. Kaupama ko sumanusia na matagu na giyang kutuwa kalak na kebaloy sa kanya na daaban niya nakapakaptak na. Upama ko sutawati mga ulama na matatagu na giyang kutuwa kalak lagi din upama na giyang kutuwa sawan na kapakayati mga ulama as sutaw na di din paman na turugan.
Paman adna kesimatan wa mga tao paman na sabab sa giyang kutwa katatag unagyang kutwa kalakasawan na di sa kanyan din na pakagadam sa turo. Naguapi apa ni kapi agyang kutwa panganangkan na di niya nakakan agyang kutwa panganangkan. Wala yasrabu na api agyang kutwa kapakay namiyan na di din na mapi agyang kutwa kapakay namiyan. Yang kutwa manusia na apian tunay pagubiro na mapiya na di niyan din na kagedam. Sabab sa agyang kutwa kalak amata taguon. Natigong mga ulama agyang kaiyapaman na al-amnu minal khawf kasyap utaw sa agyang kutwa kalak na ginanip isa a pinakamalaalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi paman na adna ketuuntan wa mga tawa matatagu nagyang kutwa kalak. Kepada lamakina nagyang kutwa kalak, nagyang kutwa lagi dutwa manusia na daaban niya nakapta na. Ugay na amay kamasya pakaw Allah subhanahu wa ta'ala sa gyang kutwa paman al-khawf wal faza nataw kaapaman na mitagumpiya. Nagupaman na miya kanidas ka sa gyang kutwa paman na mga rarata. Tigo mga ulama, apad sa gyang kutwa aman, wa amin rawati na ginaso paman na kapakalidas utaw sa gyang kutwa paman na kapakabinas o mga riduay, o di na paman na gyang kutwa pakulaw-lao pama piyang makalakalak, na upama ko sutaw na pengenin yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mataan na makadekes kanian. Apaman na pedepen apaman na pengenin utaw na giyang kutwa makadayas kanian sangka iya dunia na iya malana sa alungan amori. Kagi aya pinakamala o di na paman na piyak kalak-kalak na giyang kutwa kaulawla sa alungan amori. Uway dati mga ulama nagyang kutwa tawa kepada laman sa paratia uli na makapaparatia si iku Allah na pekalidas kanyan penagus kesiap sekanian siapan sekanian wa Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kutwa paman na kapakaw mau alungan amawri agina ni paman na lebih piyak kalak-kalak. Ay katero Allah subhanahu wa ta'ala na la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaika hadha yawmukumul ladhi tu'adun. Aya mana ini natigu Allah asu mga mu'min na disiran din na makapembuku sagyang kutwa paman na lebih piyak kalakalaginan su alungan amori nagupagalaw siran o mga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala sa pteron o mga malaikat hay mga tao nagiyeso paman na gawin niyo apaman na inidiyendirkan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni kapiyaw kapagagama. Gaya kaya dito no di pa magusain na para ini si iku agamatan wa Islam. Para ini si iku agamatan wa Islam. Apang nintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Apaman na dito no mapadsagian ko tuwa mga tao. Apaman na pagkagadamusiran sa kalak nagukawan nagukapakasandit sa alungan amore. Tumugalin tanong sa giyang kaya paman na dua unabitan wa Muhammad wahfadni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shamali wa min fawqi. Ayama ini na ya Allah na siapang kaagyang kutwa paman na kasasanguranakan amam. Naguya Allah na siapa kung kasagyang kutwa paman na katatalikudaнаkan. Nagugyang kutwa tumampar sa kawananakan, nagugyang kutwa tumampar sa diwangakan, nagugyang kutwa tumampar sa kapuruanakan. Tigo mga ulama maananan na siya pang kawallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa piyamak kalakalak. Kagi sumanusia muhatun bil a'da na malilibat sa kaniyan mga riduay. Apaman na anto nagyang kaya riduay, ba aya riduay nagyang kutwa apaman na ba aya ptero na riduay nagyang kutwa apaman na riduay ka manusia di. Tigo mga ulama riduay ka agyang kutwa mga syaitan. Naman ito, so syaitan na dita nukilay. Kapakaya kasasanguran na kaskanian. Kapakaya si kumakadin sa giyang kutwa puro ka. Kapakaya sa giyang kutwa talikudan ka.
Kepakaya si kawanan ka, o di na paman na giyang ko to paman na diwang ka. Na pumanganing kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala, masya pa ka sa giyang ko to mapayagarido ayagina so syaitan. At yung mga ulama, sayatin al-insi wal jinni wa nafsukal ammaratu bisu. Api agiyang ko to ginawang ka, na ayas suguan niya ka na giyang ko to marata. Inong ka bisuto di manggil ba kagiyang ko to marata, kagi paman ayap sugu na giyang ko to ginawang ka. Ayap sugu sa paman na mga pendermata ka na suginawang ka. Ayap sugu ka sa paman na lang wano kalalalungan, nakapamerag o di na anto na asa, nakasubu o di na anto na asa, nagiyang kaya ginawang ka, baya ginawa tigitan. Nasama no, tunapiyagiyang ko to suguan rakaw, ginawang ka amarata, napakabalu yagiyang ko to paman na lagi to arido ay nga. Nakanababuso mga syaitan na jin, kaadam pa na syaitan na manusia. Adem pa na syaitan na manusia. Aridu ay kapan. Kapakayagyan ko tuwa ginawa ang kapaman na sising ang kanian. Nabang kapaman na bagi sa lugar. Kakapakay aridu ay kayo to. Kamakatali ko ka na paman na isumakkan yan sa giyang ko to apaman na kabinasa ang kaon. Ya kadagalanan. Apaman na mga tawa, mga plastik. Diba? Apaman na kapakayap katapangan nyo si ko mga siringan nyo. Katapangan niyo sa giyang ko to mga ginawa ini paman na di miki plastika. Kapakay pa na paman na mismo atungan na yung kana paman na plastik ng kanyan. Namya kadagalanan. Apaman na mga ridu ay tano apades ikong manusia si igang kanyan, tipuong kanyan, panggalabakang kanyan sa marata o di na anto na asa na paman na di rakamapian naginan. Palindong kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala na panganin na kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala apaman na siya pang kanyan sa giyang kutuwa malilibetar ka. Giyang kutuwa malilibetar ka. So syaitan, so iblis, nayakat tiro yan. Apaman na inibagay niya na kapasadan. Sami alim sa suratu Al-Araf, tigyan na thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Apaman na mataan na tigo syaitan, apaman na sunga na kan sirandin, paman na sa syaitan na tigyan na sunga na kan sa mga manusia. Sa paman na tumampar sa giyang ko to kasasanguraniran, agiyang ko to tigitan no amam, apaman na kasasanguran, o di nagyang ko to tumampar tigo syaitan sa giyang ko to mga talikudaniran, nagugiyang ko to tumampar sa mga kawananiran, nagugiyang ko to paman na mga diwagiran. Naginan, santa no paman na kedeniyo syaitan, sagiyang kanan na paman na kiyaturuan niya no na paman na inibagay niya na kapasadan. Alaat yan naum sunga na kansiran, ya Allah. Sagiyang sumangauri pa na ka na kudna na kansiran. Sa iko paman na mga sanguraniran, sagiyang ko to mga talikudaniran, sagiyang ko to tumampar sa kawanan o di na tumampar sa diwa. Ginanit apaman na kapag importante o syaitan nagukapan na namarian sa paman na sutaw na misugu yan o nagyang ko to amarata. Nauditan waya pamang niya si iku Allah. Apaman na siya pantanon niya sa giyang kuto malilibetar katano na mataan din apaman na keekaltano o syaitan. Keekaltano iblis. Kepakaya paman na masugukan niya sa giyang kuto amarata. Nagukepakaya paman na giyang kuto misugu uyar ka giyang kuto amarata agalpag. Tigo mga ulama, fal'adu muhitun bika min kulli janib. Suridu ayin ka, mababalu yaridu ayin ka. So mga syaitan, o di na paman na sumanusyapan, apaman na priduong kaniyan, na din kakatawan na paman na lilibetang kairan, o di na paman na kapakayagyan ka iya malilibetar ka, na matatagusiranon, apaman na kabinasaang kairan. Nasukon sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyanganin yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala siyapan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto malilibitaon. Na panganin tanong mo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. O kabayatan wa masisiyap tanong na panganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagupaman na pakandagalan tanong agiyang kaiya dua wahfadni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi. Si itanong man tumugalin sa agiyang kutuwa kapusan, agiyang kaiya dua. Agiyang kutuwa kaya turuano, kipamanganin ng nabitan wa Muhammad, wa'udu bi'azamatika an ugtala min tahti.
apaman na ya Allah na pelindung ako raka, si iku paman na kababaluin ka, apaman si iku kadatu ka, apaman na an ugtala min tahti, na ubab tigyan mabka baku kabina sa isagyang ko to apaman na kadadapo anakan. Tigo mga ulama agyang kaya igtiyal, na ginan ni pembetuan sa al-halakul mafaji, ginan supaman na mga panakawa kabinasa, mga panakawa kabinasa. Apaman na aya kebinasaan na ginan sulupa kadadapuan o mga tao. Miya kada-kada apias iku miyangaw na mga masa na mga tawa kelandeng silan sa giyang kutu alopa. Na ada penap kesimatan oro lagi dia paman lagi yang kaya di na di kapanguran. Yang kaya di kapanguran na kepakayap kilay tano. Agyang kutu mga darapaap kelan slide na punuto na agyang kutu miyak kada-kada kala mga walay apaman na kira kesiran sa agyang kutu landslide udi na paman na agyang kutu miya landslide na sa puro na kitubak nagup kitambun sa agyang kutu mga walay sa baba. Nagina ni paman na pteron sa al-halakul mafaji aplindugaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdag alap kemasaan tanoron. Ap kilay tano apaman na mga darpa apaman na kelandeng agiyang kutu alo pairan. Nagupaman na kanababuan ng sagiyang kaya masa tano apia si kumiyangaw na amasa. Na adna mga tawa paman na kiyararang itansiran wallahu subhanahu wa ta'ala na miyalandeng agiyang kutu alo pa akadadapo aniran. Tigo mga ulama, lagi dia nagyang kutu apaman na kiyalandeng o mga lupa sa giyang kutu miyangaw na mga umat. Apaman na miyalandeng agiyang kutu kadadapuan iran na lupa na kiya binasaan siran. Anto na ilagi diyan, na tigo mga ulama lagi dagyang kutu miyawla-wla o kaumulot. Apaman na so kaumulot, apaman na pagtaw ulot, nayad na paman na miyalandeng nagyang kutu adara pairan. Isa riwaya, na paman nagyang kutu lupa, sa gyang kutu kambeng kita kiran wallah, nagukyararang iti kiran wallah, na paman na mini puro agyang kutu lupa, nakagi kumi puro na ilid, apaman nagyang kutu saliwo, na miyatago sa paman na di dalam, nagubu ay aman na niyan na pakatan na wallahu subhanahu wa ta'ala. Gubu paman na makaw makira nagyang kutwa siksa wallahu subhanahu wa ta'ala. Nalagi diyang pen nagyang kutwa miyaw ula ko karon. Apaman na sukaron, apaman na padayas iko pagtao Musa alaihi salam, nalagi diyan naman buang miyalan dengan kutwa dar pa akatataguanon. Nalagi diyang pen nagyang kutwa miyaw ula si iko Firaun. Nakita kong ganito mo sa iPad. Sige. Nakita ko. Sa lagi nagyang kutu miyaw ula si ko Firaun. Apaman na lang apaman nagyang kutu kiyaladian. Yang kutu kiyalad agyang kutu apaman na kiyalad o Firaun. Apaman na gyang kutu katatagu ang kira na darpa nagito ni paman na kiya binasaan. Na nakapakay mga pagarya agida mustahil si iku Allah subhanahu wa ta'ala apagisu Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanya ni titwa pakagaga na paman na dita no katawan na paman na sumanga darpa na kapakayap kebinasa na pelindung kau si iku Allah subhanahu wa ta'ala apaman na di ka mapadsagyan ko to mga darpa ap kelandeng mga lupa ap kelandeng naman nagyan kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-An'am. Atigyan na kul huwal qadiru ala ay yab'atha alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd. Anto naman nagyan kaya katero Allah subhanahu wa ta'ala natigyan na tero ang kahay Muhammad. Kul aswallahu subhanahu wa ta'ala naskanya ni pakagaga apakatalingum ang kanunian. Naman ito, pakatalingum ang kanunian sa siksa ang makapupuon si iku mga puryo, kapuruan iyo. Apaman na sa kapuruan. Anta kasi makapupu na giyang kutu siksa sa giyang kutu apaman na kadadapuan iyo min tahti arjulikum.
kadadapuan udina kedapuan agiang kutu apaman na mga ainiyo anta aka pikitin timan rakan wallahu subhanahu wa ta'ala agiang kutu apaman na beger o sabagir kan apaman agiang kaya apaman na di ka paka bibinasa agiang kaya mga pagtaw apaman na sumabeger na paman na kebinasaan yan agiang kutu apaman na malubay ang mga pagtaw na lagi ginan din paman nakapakagagawa Allah subhanahu wa ta'ala naman ito. So Allah na kaganian na paman na makapuna giyang kutu si kasasi ko paman na kapuruan na giyang kutu mga tao. Nagupaman na kapakay panagiyang kutu kasi kasaan yan na sinya na pakaw kita sa giyang kutu paman na mga derpa o di na giyang kutu lupa kadadapuan na giyang kutu mga tao. Na upama ko sa kana pangani na kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala apaman na pakalidas ang kaniyan sa giyang kutu apaman na mga pagkabinasa apaman na mga panakaw. Ayapan na dalil nagyang kaya katuro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Ankabut. Namalutan naman niya ang geda-geda nagyang kaya katuro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Ankabut. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Yang kaya ayat na sa suratu Al-Ankabut ayat ay ika-40. Napamamakinigtan wag yang kaya ayat akaturo Allah subhanahu wa ta'ala. Atiga na umani isa atigu Allah na sinik sa ami sabab sa giyang kutu akadustaan yan. Apaman na sabab sa giyang kutu kepasadian akadustaan. Umani isa atigu Allah na sinik sa ami sabab sa giyang kutu miya pasadian akadustaan. Padakiran atigu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutu abiu tawanan nami siuguan nami sa dua ator Allahumma musta'an na paman na miyaw lawlay ni si ko miyangaw na amasa apaman na giyang kutu akasik saan wallah na si miya kapun sa giyang kutu apuro kagi paman na andu nagyang kutu andu mga pagarian na kanabu nababu andu apaman na normal andu apaman na tigitan wa andu kapaman na kasasaugan sa ator. Paman na ator agyang kutua ini pangendu iya na mini sugat sa agyang kutua pagataw sabab sa agyang kutua paman na mga kadustaan apaman na ipse parkiran na dairan din misapar ko mga ginawairan ay lagi diyan paman na pse para sa mga dato pse para sa mga ulama na sa mga tao na dairan din no tumisapar agyang kutua paman na marata agalbag. Anto na miyaswa siguan siran wallahu subhanahu wa ta'ala biutawan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa andu ator ila niyo man agyang kaya paman na tafsir o di na paman na tarjum agyang kaya ayat sa agyang ko to kaya paman na iron kaya tarjuma iron sa maranaw apaman na kubati akaru agyang ko to man arsalna alayhi hasiba paman na biutawan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa andu ato ramini suga takiran. Upama ko kilaitan wagian ko tuwa paman na andu. Ama begerap kisugat sa giang ko tuwa derpa. Na paman na kelas-las yan na giang ko tuwa derpa. Giang ko tuwa makatitindig na paman na kebinasan yan na mapakaindagian o di na kautengian. Aya pa ng mga pagaria o bagiang ko tuwa mabegerandu na paman na kaunutan na paman na mga atura kisugat sa giang ko tuwa derpa. Na piyakalak-alak man na mga pagaria. Na padakiran panatigu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutua miyakadan sa lakiran agyang kutua suara pakapulang suara miyakatanu-tanu ga suara way wa minhum man akhadathu sayha agyang kutua suara na kanaba matag suara paman na kinig agyang kutua mga tao ka suara pakapulang atigu Allah subhanahu wa ta'ala ayamana nasa din sa pakanag sa giyang kutua suara apa miyakauma sa giyang kutua paman na derpa
napaman na kepatay niya nagu kepula-pula niya nagyang kuto paka negro na miya gi so paman na miya ula si ikumyangaw na na padakiran panatigu Allah man khasafna bihil ard maagyang kuto paman na padakiran nagyang kuto alian dengan mikiran nagyang kuto lupa paman na ayad na miya lindug kanagtan nagyang kuto paman na kulaula kelindug apaman na kelandeng ketaguan samiak kalala kalu tagiang ko to alopa wai kebina-bina sa agiang ko to alopa na wa minhum man agrakana na padakiran panatigu Allah subhanahu wa ta'ala agiang ko to paman na inil dami alagi do fir'aun apaman na lagi o fir'aun apaman na inil disqaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa agiang ko to paman na kaya katadanian nagu kaya salubaan niya si Musa alaihi salam sa agiang ko to paman na kaya ripagairan sagiang koto paman na ragat paduto sagiang koto mga mu'jizat o Musa alayhi salam na giyang kaya paman na mialuitan wa mga kasiksaan na kanaba mustahil si iku Allah subhanahu wa ta'ala apkulawla kagi paman na miyaulawlay ning si kumyangaw na uway apaman yan na miyakaw maagiang koto paman na endua paman na katatalunan sa mga atur amya kabagbara endu nagu paman na adem pa na paman ay kaya pakaw kita kaya siksa akiran wallah nagyang ko to miya kaden sa lakiran nagyang ko to suara pakapulang nagu paman nagyang ko to miyalan deng kira nagyang ko to alo palagi du karon na alay karon so karon na paman isa apaman na ditero no mga ulama na umang kun maaloy sukaron apaman na tero na kasukaron na kedandalemang kun apaman na kikalukalot sukaron sa giyang ko to alopa apaman na miyalan deng sa kaniyang sagyang ko tolo pa adin pa na paman na kumasaan tanwa paman na adar pa apaman na linindug na paman na giyang ko to kaya kalukalutan na giyang ko to apaman na dara pairan ad na mga dara pa apaman na kita pisaragat kita pisaranaw sabab sa giyang ko to apaman na kapakaw maagyang ko to apaman na mga lindug mga pagari abalasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya paman na di ka pa makiniga sa giyang kaya mga usayan tanong Giyan kaya pag-usaya tanong saya na inusay tanong agyang ko tuwa dua unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apbetian yan na sa iku uman nakapita-pita nagupaman nakagabi-gabi di pelapasan wa Allah subhanahu wa ta'ala aginan sudu Allahumma inni as'aluka al-afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali Allahumma sur awrati wa amin rawati wahfadni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shamali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti giyang kaya paman na kaya pamagusay tanong sa giyang kaya paman na mga siksa nagugiyang ko to paman na kaya siksa wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to adarpa na inalo yung mga ulama paman na kanaba ayaan tapsan na giyang ko to paman na ipangangalak ko mga tao ayat itu hikmah na tigo mga ulama nagyang ko to sotawa pakanagun na andi makapreparado sa amal amapia naman to di tano di mariparado sa mga amal mga pipia lagi dagyang ko to mga azkar so kabatiya sa Quran lagi dagyang ko to kasi siya patano si ko mga sambuyang sumampaman nakapkumagyang ko to kapamuasa uli na anto na sa napimberang paman na mga galabak mga pipia belasan tanurono kapreparado mga pagariya nagupaman na kapakataubat sa giyang ko to paman na miyangay po sa mga galbag antay mga tawa di pakataubat da paman na mga tawa apia anto na miyang galbakiran ugaid na paman na pakataubat siran wallahu subhanahu wa ta'ala nagina ni pananamaran tano apaman na kataubat tan wagiyang ko to paman na miyangay po sa mga galbag tano mga rata antari paman na di kedusa da tawa ba di kedusa na paman na giyang kaya di tanor di ka pamagusaya na nagi paman na mga anta petano paman na ketagura katano agi ang koto kapan ng gila na gumapadala marakatano agi ang koto paman na kataubat tatano sa agi ang koto mga galabak mga rarata siya tano buto man na inshallah na sumpatan tano busi ko mga pedoras agi ang kaya mga live tano pagning was ko Allah kakuantan waya sa tuma agi ang kaya nduwan agi ang kaya pagusaya tano ron nagu paman na pagpadaniwaya si ko azkaru sabah agus azkarul masa agi nga iya paman na dua
kami akapiapi mana paman na rang kumadua kesiaptan wallahu subhanahu wa ta'ala sagyang kutua lang-ulangwan upaman na marata apaman na pagkatalingo masiko. Mga tao, sa paman na silam na kanagyan kaya mga pagariakan lagi di Jikiri Lusano, Salam Rakano, si Aslia Balaw, Haji Yusuf, si Saipo Sabdullah, si Maymala Pitailan, si Ram Ismail, si Saida Min Sultan Makapaar, anda dito noron pangababati kagi paman na suki sa suratan no mga ngaran yun na paman na di pa na di kebati pia si Jumaira Ibrahim, si Rashida Gumama, si Noraisa di Patuan Salam Rakano, si Siti Dimnatang, si Rajab Munzon, si Batara di Kilatan, si Farisa Zulfa, si Sharkan Pekenem, nago si Isnaira Lanton, Salam Rakano, si Ashari Bayabaw, si Inor Wirada, si Nor Alina, si Baylawan, si Princess Junam, ago si Ashlima Limpaw Rakmat, si Basko Abbas, si Abdurrahman Mansawi Salam Rakano Langon, si Nurhana Dimapuro Oy, si Yasmin Abdul, si Abbas Abdul Hadi, si Pangsian Oxboy Dato, si Michael Imam, si Hasan Milhim, si Ali Al-Garbi, si Ali Al-Garbi, si Tito Maruhum, si Alex Akampong, Shakil, si Nihad Haji Malik, si Haji Muhsin Rakmat, si Haji Nurhaima Abdullah Lagindab, Dimas Sindil Abdullah Abdul Hakim, ago si Al-Haj Muhammad Alaida Mambuay miyakadagdaglakan waya. Oy, salam rakano langon si Rahma Abdullah, si Mia Madag Muna, si Nur Jalaysa Makapendeg, si Virginia Haji Fernando, si Miam Kuruntos, Jackie Ki, si Arifa Adilaw, si Farah Dikam, si Junaid Masangka, Sheikh Nur Hasan Khalil, si Abdul Rashid Adan Abdurrahman, Hajja Saudah, kaya si Guldin Malawani Sarip, si Sinab Makarampat Sumagay Maryam, si Mrs. si Saliha Barat Abu Bakar, si Abdillah, si Ihsan Magumnang, si Mapi Radia Al-Mustafa, masyaallah. Penalamatan nakal sakado kapapad na miyakadaga lagi ang kutuwa di ragtano di mentay, masyaallah, alhamdulillah. Maito na malubog pa kadaga lagi ang iya di mentay sa giyang kaya pijtano, si Muhammad Salahuddin, Shaiba Didaagan, Munaisa Pamli Makaraya, Anisa si Michumandar, si Anisa Batundiang, si Masabar Gendel, si Muhaimin Anwar, si Abdul Kalim Alawiya Abdul Ghafur, Haid Sinal Palawan, si Ukhti Muslima Nur, si Nurhaina Dima Kota, si Usman Karim Kamal, si Ummu Aslaina, si Makapugi Dalupang, si Kamar Cortes, Rasnia bint Ustad Rashad Jam, Dima, si Farhan Ali, masyaallah, ni si Nurkisa, si Bin Ibrahim, Jab Hasini, Nisa Sabino, Hanifa Amruddin, Nasruddin Sawarambani, Muhammad Mahir Duding, Asli Usman, si Raisa Makud, si Ummu Zayan Dumrang, si Jamalia, masyaallah, Walid Mailaw, masyaallah. So dama salam sa giyang kaya laiptan no naneno kasi kung mga pedauras, minibulugag yang kaya gawi, minibulugag yang kaya gawi sa manayan na isa kami no tusbo
na alas 10 na mas mapiagyan ko tuwa paman nakapakad ka tano sa susunod na kapag live ka paman na minibulog gagawi masya Allah agyan ko to ba paman na panalamatan na kaskano si ko paman na kapapamakin na ganiyo sa agyan kaya mga usayan tano ayaan tap tano saya nagyang ko to ay pagumantano aya si ko paman na kanal tano si ko agaman tano Islam kaan tano sabuta naguan tano manggalbak agyang ko to paman na mga galbak sunabitan wa Muhammad na di niya ning galbakan na pambatian niya si ko paman na mga adkarian siya tano buto man na prangkom na kan sa kanwa salam assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.